Sa 11 higayon, usa ka Municipal Local Government Operation Officer ang nahimong caretaker sa Magpet, Cotabato Province kay gi-isolate ang tanang opisyal sa lungsod human na expose sa nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi niining report. Sa Magpet, Cotabato Province, gi-isolate ang tanang opisyal sa lungsod human na expose sa mga COVID-19 patient. Unang nagpositibo ang mayor sa lungsod ug karon naka-confine sa ospital. Samtang ang vice mayor kinahanglan sab mag-quarantine human dunay miyembro sa sangguniang bayan nga nagpositibo sa COVID-19. Busa temporaryong gihimong caretaker sa lungsod ang Municipal Local Government Operation Officer nga si Miss Ivy Cervantes nga mo'y 11 higayon nga nahitabo sa lungsod. Duna na 2,710 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cotabato Province ug 693 ang aktibong kaso. Sa Davao City, miabot sa 310 ang new COVID-19 cases sa syudad niadtong Domingo. Usa kini sa mga labing taas nga ihap sa new cases sa syudad karong bulana. Busa misaka na sa 19,996 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City ug 3,477 ang active cases. Sa General Santos City, nagpahigayon og disinfection sa kadalanan sa Barangay Lagaw, lakip mga private subdivision ang otoridad. Ang maong barangay ang usa sa mga daghan og kaso sa COVID-19 sa syudad kung asa napulo sa 65 new cases kagahapon, lakip 1-month-old baby boy gikan sa maong barangay. Duna nay 4,674 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City ug 665 ang active cases. Sa Polomolok, South Cotabato, naapil ang lungsod sa dunay taas nga average daily attack rate sa COVID-19 sa tibok Pilipinas sumala sa Octa Research. Busa nagpatuman na og no movement Sunday kung asa essential travels lang ang tugutan. Lima sab ka barangay ang ginamonitor tungod sa taas nga kaso sa COVID-19 nga mao ang Barangay Sulit, Barangay Poblasyon, Barangay Magsaysay, Barangay Cannery ug Barangay Silway Otoso. Dunay 1,256 ka total COVID-19 cases ang Polomolok, South Cotabato nga dunay 236 active cases. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.